Manigo Padurot and the Front Production live at Roda Play. Yo, daghang salamat sa atong venue, Roadhouse Grill. Ato sponsors, Des Lechon, Budots Media PH, Esquina Ono, Kirk Selected Ukay, Rapolo, para sa Kulnasan, o sa Talaliga na pasundayan sa mga talento sa nagkalalayang lugar. Shoutout niya tanan. Nandito ako dugayon sa akong too. Giga Babuaya. Nats from Sadista. Shout out ko ni Mills Loloy, Kads, Relbato, Quintoy, Celine Bain, Jeremy, Diesel Casio, Kim G, Dexter, o Carl, tsaka Brada, Dags, Yoyo Dexter na ko, BG, Mitchoy, Pangkoy. Ug salamat ni Nex nga nitaban ako sa Inganyo kung kuha akong cellphone. Ryan sa Light Zero, o Cuba, o sa papa na ako nga niyari sa pamilya, kanana sa o blouse niya na sa kumuyap. Shoutout din sa pamilya ni Nats. Supportive kayo. Salamat. Sa akong wala, ikaw magsigunda. Yo! Garding deh, taga Segunda. Shout out ko sa specialist shout out ba? Ako sawa. Shout out ko ni Lil AG. Shout out taga Segunda dia. Lao dia. Sprout food. Maro to. Yo, check second battle of the night. Nats versus Karting. Daog ko ito, sipili niya mga Karting. So, uminaw ka, 90 seconds per round, judges. Minaw ka. Round 1, Karting. Yo! Gimingaw na ko og battle. Gimingaw na ko mukha unog paklay din. Ikaw di ay si Nats. Katong nakajamban Rams G. Pero okay ra. Kay pariha daw mong bugo. Ingon si 1K. Asa si 1K ya. Kay ultimura ka do. May pag nag-online games ko. Makadaog raman ni nako og mat-og ko. O online games. Yung anak kakabugo. Wakay lain mabuhat kung mang-invite ra sa grupo. Wakay lain mabuhat ang mang-invite ra sa grupo o panapi kay patabang. Di makuhang mag-solo kaya ang gusto ko lablang. Pero bisag patabang pa mo taga-kuros, di mo magsilbi bisag unsa pa na nga mudos. Way sami ako ang linya mo ragsimista nga nag-focus. Pero karon, wa kay madawat nga pinis. Kay makmakan ko nagmaayo imong medyas. Inighuman, wa mo'y makita nga hugaw bisag sentimas. Kay malasik street mo trabaho, walay evidence. Pero sa pila ka buwan nakatungtong nagikaduha sa Sprout. Pagpaka na to. Pero basig mo aksyon kag pangaw. Kung imong kag ibaligya na pud 250 na pud ni Ralph. Pero joke ra. Love mantika ay pagdahom. Wa ka kahibaw. Ikaw ra day gihatag nila. Wa ko magtuon. Kay puno-puno ra ka sa Mayan Beach. Ulo-ulo ra ka sa klase. Suko-suko pa ka mo dag speed. Dukul-dukul ra ka sa high grade. Kupo-kupo ni rong nasangit. Buto-buto na ang heartbeat. Set!
Tungod sa kong kakusgan, buto-buto ang heartbeat. Ingana mo palag. Airplane mode sa kadiyot, aron mawa ang kalag. Sa duwa nila ni Rams G. Sa duwa nila ni Rams G. Ana siya. Gidauban na ko na ang crowd. Giyafan pa na ko. Krudo. Imong linya makapanimbaut. Mag-kiss pa mo ni Ralph O. Kuyaw pa kay grupo. Sadista. Bisag mo bangga kang tulonin mo magbaut sa rakista. Kaya ikaw ang natungan sa kong kamingaw, Nats. Sugdi na o butong. Di ba kada batili mo musampit ka og laom, Nats? Diri ka malubong. Suwayan na to imong kalaom, Nats. Mulutaw ba ang tumong? Kung ako'y musampit og laom, Nats, laom! Ang nilutaw kay bulong. Ulisgot ba og ngan? Nagduda ng mga kulto. Ingana ako mo proud basta tunay nga kagrupo. Ikaw ay ko dadasi mong hudlat, di ko masud si mong bulsa. Mapildir ako nimo og muli kasi mo papasa si Ralph. O papalya. Yapila ko ang grupo para sa crowd yahan makuha. Ikaw gani si Gunda pero walay padagan nga nakita. Game. Dugay na ni siya sa liga. Pero yang ugat wala ni Katay. Nihunong ang pagtubo kay yang tanom diri kay Bunsay. Ha? Game. Kay giatbangan kog taga Segunda. Slow panikpadagan. Karding imong pangan saktong nga ay kar pero ikaw ron ang maligsan. Pisat-pisat ni nako ron. Kaya ko imong gisugat. Mawagtang karon imong pananaw murag silpon ra nga lubat. Kay bisag na niguwang pakagduwa. Walay bagsik si mong gama. Arangan pa man imong gihubat imong puto inigluwa. Kay sakto ra kag kondisyon. Pero muuli kang masakiton. Kay dinalapis ako ang gamit. Kato ng injeksyon. Siguradong lapos dun sa lawas kay lahi kumupatama. Dili man jud kurong mauna isda daring mahaya. Tama, rong. Ug i-combine ra ang duha para mahimo ka nga isda. Kay matama orong basta kay maprito ni sayawa. Isig bulong na nag-ingon nga grabe ka lang si sa eskina. Mao ganing nanimaho kay bisagwa pa ang event gikilaw na kundi una. Kay siya lagi duwang big fish. Kung paslas duwa aning kanahan. Big fish na bata-bata rang Aquaman. May bata rang Aquaman. Moy Kwak! Oh no what? Big fish na bata-bata rang Aquaman. Kayoy, nganong ari ka na, puro anarataman akong pasakit. Kaya magisgot ko siya pagkabuutan. Kaya na ko nabiliban na ninyong karding. Kay buutan ni kaayo. Bahala ko'y mahibilin sa iya. Bata na lang siya mahatag sa ubang tao. Tanawa si Elisha sa sige ni magpakaon ng pansit, tanambok na og maayong. Na ikaw, mura kag tangkid nga luno. Nasubraan man jud kag utan nawa ikaw no nang napas mo. Kaya adik ikaw eh. Kasi gini mo gyop-gyop og bato. Sa sobraan nimo kahay ni bagsik imong gama pero ikaw ray ka balong. Kay hoy, ngano ari ka na ako nagpasagad. Wala man ganit ibawat ako sa resdo kung walang giluto sa mga judge. Pero wa ka pud kasakit. Mao salamat ni mo resdo. Nga gipakitaan ko nimo classic nga duwa. Maong daghan kay diya nakuha diya nimo. Nga ikaw bisag magpaka-maestro pa ka diri, makatulgan ako nimong class. Dili ka veterano mo tira oy ki wala pa kay badge. Ako punterian ako utok kay sukdon ko na imong kahanas. Kung gilubong nakas tagabalas karon ka akbang mo sa distanas. O wag ako ninyo nakuha. Bisag mong taon di ka makakuha. Kay kung mo reference gani ko Ginoo kamong tanan magpangyawa. Adik kuno ko. Takala mo tabi. Bulala kay ka pero naani mong bate. Tabi. Bate.
Wangan. What's up, nuts? Okay pa bang pamati? Unay aksyon na kagkaratul. Ay kabala ka, nuts. Naimutabang nimo. Si Ahong ang muduol. Sa pagod nga naghilak. Panyo iyang idunol. Ay kabala ka, nuts. Panyo iyang idunol. Buang ay pag binayot, nuts. Maan ka og ampol, Disney Princess. Minsan na kailang ampol o maglangas para kang ampol. Karon nga init na kaayo mga bara gipatulin. Mubaga ba ang resulta kung isikit niya ang uling? Mubaga ba? Kung sa init isikit niya ang uling? O tanawa, kinahanglan pagtaparan aron musiga niya ang buing. Buing ana kakabugo, buing ana kakabanga. Mangulikta og suporta sa grupo nga tanga. Salay salib mga litra di malisan bisag kinsa pa na. Dako na kung kalipay nga imong kagrupo akong kaharong. Ingana na ni ko kagahi mo gama. Mga tirada nila nga track. Beat. Makaingon na lang ka ugwak. Wait. Kung naa mo i-upload. Nya mo ana mo coming soon. Way interesado. Mas interesado pa sila sa UG's bag-on. Nya kung mo ispit, tudo pas galawan. Aron ingnon nga bagsik. Siyagit ang puhunan. Mga laway di patalsik. Puol paminawon. Basta nga nagid gahabit. O dihara kataman mga tira walay arit. Kay kinsa may bubilid. Ang siyagit ang pukusan. Ay pagmukuyog kang tuks katong mag-break sa hunasan. Ingana ang tao basta kuwang pasagitik. Si Tox buang sa babay, ikaw buang sa pangisip. Luuya ni mo uy. Iduwaan ka sa utok. Di makuhang mag-psycho bisag sige siya tutok. Ingana gid ay no basta hunahuna kay matik-op. Ingana gid ay no basta hunahuna kay matik-op. O di ko parihan nimo. May pangagkuha kag lubi niya maglana ka og putot. Gitagtag na kag maayo sa kasaba. Mauning gipaabot. Liman ka sprout mo nag-title pero siya ang madunot. Walay planong magtipid, sobra pa sa lagot. Kay gitay tula nakadaan din ako siyangon nilang info. Nga, grabe jud ka haras para matawag nga hanas. Gilubong rabi ang buhi ni sa kagrupo nga Shaday. Nakalimot ko bay sa ilahang grupo. Mong padayon ko ni ako ang pag-spit para mabungkag niyang ulo. Game. Nagpakayawa ko sa mong baryo. Kaya ko ni Ila diri og santo. Dakong krus diya sa Mactan pero wa ko nagiludhan kay walay santo nga ribulto. Real talk na bay. Oh grabe na kahit. Kay lagi katolik siya. Katolik man sad ko pero sayop lang kag ukab sa imong Biblia. O nagisdot ko sa tinuod para makasabot di makaamgo. Nga di ka angay mo luhod basta imong ampuan kay ribulto. Mao pasensya ninyo bay. Kung ako kay nagpakayawa. Nitubo naman ako ang sungay para magabaan ni siyang gara. Kay kusogin ni mapasingit. Pero dito sa Facebook, karon ko pa si Katis mo ang gara. Kung makasabay ka sa kuwang utok. Kay kung para nimo laom na ka, mabawra ka doy. Kani nga papiling bulldog diri sa kultura mahimok ni rog itoy. Kinaapil na gani ka poster kay ni Boss B kusog kay kamo siya. Sa sige ni mo siya mawagtang karon inyong connection kay ako ang bagyo diri nga nuts. Kay malakahig yan nga typhoon. Ug ngay mang lupad diri nga sin. Kay bulong sa kung atak maong ni Boss mawa inyong connection. Ang nakamalas mo ba sa kabuan ni mo gi-construct pero maabtan ra demolition. Kay mapapas rang tanan. Sa imong pagtubo kay maharos. Kasubraan man jud og bo sa tubig maong tinanong kay nang lumos. Sa tunglaya na inyong dahon. Kay mo uli ni ron nga lus. Maong palihok og abli sa pultahan niya. Pagausanan ni Boss. Kay wala ka chance na ko dong. Bisag ang judge mo pa ng amigo.
Kaya gitrap ka sa akong gipang-drop, maong pauli na lang sa inyo. Nasaman? Ba't sir? Arangan pa man mo Chokins, kaya pag-ibaw niyang uwaw na, aw ni uli siya sila ha. Pero proud ko ning Carding. Kaya mas gipili niyang magpundok. Dili pareha sa tong Chokins. Muuli pa ilarang away ayo. Maong pasensya ni mo Chokins. Kung nadamay ka ning duwa makalagot man jud ka tan-awon ikaw nga batasan sa kultura. Pero balik ta ning Carding. Kaya paangguhon ko nig maayo. Nga di ka makadaog nako bisag nagahal pa kag tigpakpak nimong amigo. Mao isip ta piling diring sandugo. Kay dili ka toko dire tan-awon. Kag may insektora ka agaw kitiki ra ka in town. Pagauson ko no kaniya. Buwag ka ng baon sirya, amo anak! Ito magandaan, pilni na ka, buwag. Yo! Wala niya eh. Upit-baki ang tingog. Tungog sa iyang siyagit. Ako mo feedback, ako tingog sa bara ng mga hait. Maong ayaw. Ayaw na lagpalag. Kay kada sipa sa kuntira, siguradong na isamad. Oh, ako habang punto. Makita sa kung round 1 o round 2 nga naay na insulto. Maong husto. Dili. Wala pa ko makontento. Dakdakan ti kag tama ng tumutyabaw imong grupo. Ilang grupo nga sadista. Ya purmahan pang purupas mo. Halatang iro kayo haon. May pagngan sa iyong grupo sa piyesta. May pasar kayo sa kaon. Nya sa mga post niya. Tuo kag kinsa kung asta. Bagsik kay pinulungan. Mga litra daw kay moalsa. Unsay tuo mo boy? Ikaw si Rasta? Kung ikaw si Rasta, so kadahapak sa kulinya, siguradong paray ka. Ingana mo sit up, baka panimbawot balahibo. Ikaw kung mo sit up, damay ang amigo. O asit ka buanga ka. O asit ka buanga ka. Hilig kay ka o kanta, aton bisagwa sa tulo. Para lang makasalba. Luoy kay ka. Di makuhang mahawa sa posisyon. Pirmi ra ka pildi bisag tanan imong maminsyon. Pirmi ra ka pildi bisag tanan imong maminsyon maong ay ko pasikati sa pabibo-bibo nimong abisyo. Nag-agi na ko ana. Usan ako sa tagbago. Dito palang daan pildi na katunto. Maong sa kontrata nga usa ka buwan. Go na ko brother. Sa pagtawag sa manager, matik na sir. Kaya sa pag-call pa lang daan, naka-center na ang guest. Oh, call, center, guest. Ingana ka, kadespirado. Kaya sa pag-call pa lang daan, naka-center na sa ulo maong bang! Bang! Tira sa lughan. Bang! Bang! Apil ang ulo. Bang! Bang! Mauni ang patunay nga dili ko mabang! Bang! O glass, bisag si Kads pa or Mirs Luloy inyong iatbang, di gihapon magbaot ang sadista sa taga-segunda. Ano ka mo ribat? Round 3 game? Yeah! Dugmukon ko ni sa round 3 para mahimok ni Abo. Murag Mirs Luloy niya ako ang pan. Kay mo dugmo og relo. Maong pasensya ninyo bay. Kung paglas na lapas ko. Wala man jud ko nakamanid sa oras. Kay gipus-pus to maayo. Maong i-roll ko ninyong Carding. Tanaw na to dili ni malumpia. Rapper naman jud ka dong mga kung linya di mo makuha. Lumpia, rapper, inganaon pag-reference. Dili pareha sa mga nga ang batong kay pansit. Sako pa ang Chinese kay tangkong. Maong isig pa as if nga tunay na jud ka.
Yang tinuod man jud nga yoyo, dapat di mo ungot sa segunda. Nigamit og tresira para makaapas ko sa karera pero dili sulit ang tanan. Kay kuwangan pag gasolina mong gihimo og bombilya para ang talong mo labong pa. Sa pagduwa nako karon akong tuyo mangharbis na. Kay nabuslot na ako ang bulsa mo nga akong linya ron pangwarta. O wagi akong yun nakuha. Segunda, tresira, kwarta. Gigamit nako tanan clutching para dili kaapas inyo ang karding. Kaya ako gisayangan diri nga tinta. Puros ni tatak mura og art. Manukmag akong suwat mo may mulakra diri nga dark. Ako ang big fish sprout. Tawga ako diri og shark. Nga ikaw, buwad ra kayo kay ginamos kay ka og linya. Nagtuugro man mo kiliyan gama pero may balay ni tira. Kay pang-uplok ra kaoy. Kay imong gamit ra kay luthang. Kusog man jud kay kamulanlan og papel kay hapit na ka mabuang. Samtang ako ana ka VIP. Kung si mong agtang nakasintro, inikpislit na ko sa trigger na mabungkag diri nga ulo. Kay nag-angat na ang December, ug ang imong ulo ang regalo. Maong sugdanan ako putos, pero apilo na ang lawas nagbu. Lawas, putos. Wa ba ninyo nakuha, amigo? Nga ni gamit ko og show kay naana ang suko. Maong patay ninyong karding kaya ako aning di corner. Graduate naman takadong anong inyong sinuwat dari pang kinder. Ako, yung era pero baksik muluwa. Ikaw veteran naman takas duwa pero kumapildi ganiti ka. Tawgon di kag banga. Kay bangagan kunig maayo hantod ang naong dili mapurma. Para inigigda ni muslungon may scam mo ang mama. Ug di na ka makatawag karon pa. Tayo naman ka. Yo, check. Second battle, karting versus Nats. Kailangan sila magpak. Yo, GK. So, kasi the round. Unang round, carding. So, yung comedy jokes niya. Katong slang time, meeting siya to. O yung sa itong crowd. Unya, nasa siya wordplay dito nga uno yunan. Pero na, sa round 1, rebat katong segunda, padagan. Dibigiri ni Nats. Overall performance siguro, base na lang ko ito ni Nats sa overall yung performance. So, Nats, round 1. Nats, round 2. Okay, so overall, Juday symptomatic ang gatag ng buto na ang gatag ng skarding split na ilang duwa ang one ang gatag ng skarding ang one ana rakayon si Nats ana rakayon ng one bulletin skarding jokes pero pag round 3 ang gatag ng Nats solid yung mga lines o yung mga spin skarding nakuwangan yung skarding o gas din nakuwangan sa mga lines hindi parang mga punches nakuwangan ko pero tuwon ang gatag ng props kay Nats fighter kay round 1 niya yep. Rude, ang ako depende ra gros preference sa mga battler pero ang ako kay i-base ako sa punchline count sa ako preference sa aros mga sa varsity kung joke mas nilabaw si Carding sa round 1 pinay-step up si Carding na kuwato nila round 2, round 3 mo igihatag ni Cads pero ay ni igihatag ni Nats sa round 1 kay na-step up si Carding sa round 2 kay igihatag ni Carding sa round 3 kay adto na ni kuan ang step up ni Nats mas importante para na ko round 3 magyata na ni Carding. Bro, check. Second battle of the night, Patigo Patunod. Nagkasa to mas mapakpak, Karting versus Nats. Nagkasa to mas mapakpak, Patigo. Yo, check. Judges decision. 2-1. Habor ay Karting.